Partida mo po pa kayong pukot ha? Ausog lagi. Punya nagtingog kung iguman ako. Tingog na. Hindi ka huwad, Mga agaw! Tak-tak na mga son! Sugo na kay Iriya. Ato na yung suwag! Tak-tak! Sugod na tagarya! Ang lasa. Tagalog lagi kasi hindi sila makatitira Bisaya. Tagalogin mo! Ilongga. Anawang lapo ka? Bagat mo ka, kariyatag kuhan. Taplin ba? Bagtong ta na tong asod! Sige, paspasin yung area na unsa! Bilisan yung laglan! La! Kakukunin sa labo ng binugsaya na ka! Hindi tayo makapa sa labo. Ay, shoot. Yes. Kaya, Saan natin? Ano natin?Aya! eh, Tagalog mo siya. Bisaya, mangko! Tagalog. Oh. English ka. Ang sa atin mo kamamain na. Bobo. Ay, Tagalog. Ay, Sige. Sige, ikaw Bisaya. Sige ba English? Ikaw Tagalog. Ikaw. Apit na mo magtaktak. Tagalog! Ha? Malapit na yung matapos. The finishing is overhead! Ala! Ala ka niya! Paldo! Paldo! Ala! Agaya ni mo! Ala! Paldo! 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 Ala! Ala! Paldo ka ala kating! Paldo kating! Maya mo bulang tumbok titing! Uy, ala! Paldo! Ala! Mga agaon! Paldo! Ala! Partida! Mo po pa kayong pukot ha? Partida! Paldo! Maayuwag yung bulang Wait lang, tumbok mga agaon. titing! Uy! Ayay kating! Ayay kating! Naghihinay-hay. Uy, kok lagi. Saan na pagkangga? Andito na nagana? Ito na si Jeez. Jeez ba do? Kadugta naman tao naman. Hindi ba nakibaw mo hukpit mo? Nadugta. Ay, mapalata taga-bukid kan! Grabe habagat mo. Dali lang yung daplin. Kaya bagat man. Ikadua ka riya! Ikadua ka riya! Paldo! Ikadua ka riya! Ala ka niya! Ala ka niya! Ala ka niya! Paldo na po! Ala! Paldo na po! Ala ka paldo na po! Oh, mo ni Bibi kay nasabot. Oh, boss. Subayan pukot, boss. Bilading. Ala, Ala ka niya! Ala! Ala ka. Ay. Lala. Ala! Paldo! Ala! Pipi na pud. Mga agaw! Dara mo kuha! Sabi paldo. Paldo! Mga agaw! Dara itong putahe! Hog! Dara itong pinakalamihan ng vitamins! Yes! Mga agaw! Nakatilo na mo inununang kinilaw nga household! Ausog lagi. Ano? Bangti ko na. Puka. Punya nagtingog kung iguman ako. Tingog na. Sige, tingog. O mga agaw, diya sa mo kay magloto sa amin. Goodbye, tomorrow. Morning! Mga agaw, it's time to plastana sa itong inuunan. Ilunan naman si Kumartin. Ang lamas ni Ara! Huwag sa inyo Kumartin, ilunan ang festivals. Ang festivals ni Ara! Di mo nagigan. Huwag sa inyo Kumartin, ilunan ang
ausod. Ang household di ara. Ang sunod ko ba din, Luna Pratiplo? Kompleto Ricanos. Ang sunod ko ba din, Luna Suka? Ang suka di Marat di ara. Ang sunod, last but till then, ilunod na itong vitamins Coco Martin. Ang vitamin sa mga gwapo di ara. Pampakyut. Mga kan, okay na ato inunin na ato na itakan. Sunod! Mga kan, look at the kinilaw is very symbolic that. Mga kan, okay na ato inunin na ato na ipagalawan kang Bisparham. Dai? Mga kaon, okay na. Sante, wow. Mga bubod na! Mga kaon, eating na. Sa eskina nagsugod ang kalamig. Isda presko diretso sa lamig. Pinuwas sugbao kinilaw sutukil sili usa ka sako. Mga kan, itig na! Siling green pula ugi ano ketat kadugma ayo ke pino-pino sawsawan nga suka halang kaayo puerting hamong sa akong amigo. Pirahi agaw bisagon sa kahalang di gyud mo hunong labi na kuyok pirme mga choy kung kauban. Pero atigra food trip ta mga agaw dinuwa ug suba kinilaw nga halang way makapugong pa daghang sili walay atasay basta lami padayong gihapon ang kalipay sutukil tay lami bisagon sa nga pagkaon tirada sa among panagtapok ngisi ug katawa food trip nga way kapareha. Mabibibi ng kumkum eh. Pinuwang sabaw, umot ug init, sili ug luya, makapainit sa dughan no pilit, suba nga isda, crispy ang panit, kinilaw nga aslom halang. Mga kan, ready na! Wow!